Kumusta ang ma'am? Inyong event, ma'am? Yes, ma'am. Nagkaroon ta og ginatawag nato nga Social Health Insurance Education Series or SHINES. Specifically, ma'am, katong nga activity no, from Tuesday to Thursday, lahat hapon ta nag-end, para sa to ang mga media, content creators, o kaning mga key opinion leaders nato. So basically, katong nagabuhat og content, no, or naagit sila sa field of media and social media. So, nagkaroon tag orientation and series of discussions with them. Very fruitful, Ma'am Michelle, no? Ato ang naging discussion. Daghan po kayo na ila-ila nga mga personalities diri sa Davao City. And we are glad, no, na naka-conduct ni ani nga activity with them. Part of our culminating activity kahapon, Ma'am Michelle, was the awarding o kaning pagbuhat og reels, no, kay uso naman gid ni karon, especially among our social media personalities. That's why nagamit nato ang ilahang talent and ang ilahang kumbaga understanding, no, ilahang knowledge na na-acquire from this training para magkaroon og information pagyod and makabuhat sila og content about PhilHealth and the different programs na maka-inform gid sa katawhan. So, dako kayo mong pasalamat, ma'am, sa tanang nagsuporta ni Tambong. Ug syempre, kung gusto ninyo makita ang ipambuhat nila ng mga content or reels na, kini naka-upload po sa mo ang Facebook page, PhilHealth Region 11. Oh, okay. Sige, so like and follow po ng ilang page. Pwede po ba, ma'am, mag-chat dito sa inyong page, ma'am, kung na ay mga concerns ang atong mga members sa PhilHealth? Yes, pwede kaayo, ma'am. Michelle, to ang PhilHealth page, no, diri sa Regional Office 11, andam na siya mo dawat og mga pangutana. Og syempre, ma'am, dito gid nato gina-post ato ang mga latest activities, mga updates ug announcements. So mas maayo i-like and follow pod nila. All right. Sige, ma'am. Since naga-digital naman pod si PhilHealth, ma'am, si DXDC pod, naga-digital na pod ma'am, kay kabalo ka sa panahon karon, no? Mao na gid ni pod ang kinahanglan. Naga-view ka nato ron, ma'am, si Ma'am Marites Alonzo. Hello pod kay Angelito Sobrado, kay Sir Montifolca, no? Maayong buntag Sir Ruel Montifolca. Salamat kaayo og sa mga naka-view kanato karon sa live streaming. Ayan, thank you sa update, Ma'am Clea, og dinhita ma'am balhinta sa atong hisgutanan ang PhilHealth member portal and eGovPH app. Straight to Ayan, the point. Ma'am Clea, unsa ning PhilHealth member portal, ma'am? Okay, ma'am, kini angay masayran sa tanan atong miyembro sa PhilHealth. Na since na-mention ni mo, ma'am, digitalization naman kita karon, no? Aduna na tay access sa ato ang social media sa internet. So amo ang ginaawhag ka na miyembro sa PhilHealth, mag-register ta ani ato ang ginatawag na PhilHealth member portal. So makita na to ni Ma'am Michelle, no, sa website ang kaning member portal. This is an online platform kung diin pwede na ito ma-access ato ang record. So mura siya Facebook, ma'am, no? Kinahanglan ka mag-register, syempre, no? And after that, mag-login na lang ta sa to ang account sa PhilHealth. And then from there, mag-view na to ato ang record, ato ang information, kung updated ba kini, maka-print tag ID, maka-print tag MDR, no, member data record. Okay. And maka-register ta sa konsulta, no, muna yung isa sa features, magbayad po sa contribution. Okay. So sa ato pa, ma'am, si PhilHealth member, naa dito kaning portal na ni, naa dito ang mga information kalabot sa iyahang membership, ma'am? Tama ba? Yes, no, per member or per individual na siya, Ma'am Michelle. But again, we have to register. Tapos, after that, no, naatay madawat na confirmation, email, and naatay password, magod, no? Kinahanglan po buhaton. Muna na ito ang gamiton para makalagin pa sa katong PhilHealth member portal. Okay, sige. Dinhi daw ta, ma'am, unsaon pag-login, unsaon pagpa-member, ma'am, para ma-access na to atong record sa member portal? Okay, so dapat, ma'am, na tayo PhilHealth number, meaning i-registered na ta, no, with PhilHealth. And then after that, mato lang ta sa website sa www.philhealth.gov.ph. Adunay option dito nga online services, i-click na to. And after that, i-direct ka dito sa PhilHealth member portal
na ay option dito kung wala ka pa nakaparegister, no? So that's the time na mag-registration sa kita. And after that, kung madawat na nato ato ang confirmation, mag-login na sa using our to username, no, or ato ang PhilHealth number and our password. Okay. Sige, so ana lang ang pag-register digitalization na gid ay pod, Ma'am Clea, no. Ma'am, kung if ever ba ma'am makuha ni sa lain nga tao ang kanang mga details, ma'am, medyo delikado pod ba, Ma'am Clea, no? Dili na bay mga kuan. That's why, ma'am, it's our responsibility to yun. Dili na to i-share ang ato ang account, ato ang password, ato ang information sa laing tao. Dapat ato lang na, no, kay we need to also maintain the confidentiality and the security of our data and information. So, mo nang undergo gid pag registration process na nay pangutan-on sa imuha, dapat sakto po imong i-input dito nga mga detalye, ma'am, before siya mag-push through. Ayan. So, maunay ato ang pahinumdom sa tanan. Labi na, kini manggong na-encounter na to, ma'am, kining mga medyo may edad na, mamalihog na lang, ma'am ba? So, extra careful, kung dili masaligan siguro, ayun na lang po. Siguro mas maayo, ma'am, parinte, bisan ganito sa parinte, pero reminder lang ni, no, for confidentiality. Yes, ma'am, tama. Sa inyuhang mga kasama. Data, manggod ninyo na. Maing buntag di ay man, nag-view karon si Sir Mark Anthony Cortel. Naminaw daw ron ang mga taga Purok 11 Riverside Kalinan na ay karinderya ron, ma'am. Naminaw nato. Salamat, Sir Mark Anthony Cortel, no. Naminaw samtang na gusto mag-update, ma'am, sa atuan. Yang utana pod siya, ma'am, kung pwede ba daw magbayad, ma'am, sa inyo pinaagi sa portal sa PhilHealth? Yes, ma'am. No, that's one of the features yun sa ato ang PhilHealth member portal. So, aside sa viewing of records, consulta registration, premium payment yun, no, or pwede sa dito magbayad. So, nasa'y mga online payment facilities dito like MYEG, pwede sa magbayad via our debit and credit card and even through GCash and Paymaya. But again, dapat moagi kita dito sa PhilHealth member portal. Ayan, no, para mas dali na, ma'am, ang kuan. Kung gusto ka ma-access, yes, ma'am. Makita po dito, ma'am, no, kung kanang labi na kung mga voluntary members, ma'am, na ning sulod bagid ang ilang payment. Updated sa dito. Yes, ma'am, makita gid dito, ma'am, kung saan imong history of contribution. Ayan. And siguro, ma'am, dili lang ka-update. So, wala sa updating, dili siya pwede hilabtan ato ang nakabutang dito nga information. So, kutob viewing and printing lang po yun, no, when it comes to our MDR. Kung ado naman tayo makita, ma'am, nga information na kinahanglan na to i-update, pwede na to na siya i-submit diretso sa PhilHealth office, either via walk-in sa to ang mga opisina or pwede po email. Ayan, no? So, mas gipadali, ma'am. Di na kinahanglan mo biyahe pa. Unya akong kinahanglan dayon sa mga members na ana ang atong PhilHealth member portal. Ayan, salamat kayo, ana, ma'am. Salamat sa teknolohiya. Sa pikas mahin, Ma'am Clea, unsa man pod ning kuan, ma'am, eGovPH nga app. Nya para asa man pod ni? Unsa may benepisyong makuha sa mga miyembro nato ani, ma'am? Okay, so ang eGovPH app, this is an application available sa ato ang mga mobile phones, no? Kasi part of the objective gud, ma'am, sa to ang gobyerno is digitalization, no, and ease of access sa to ang mga services. Lakip na diri ang ato ang serbisyo, no, sa PhilHealth. So isa ta sa mga government agencies kung diin ma-access sa usa ka tawo ang ilahang records po, no, through the eGovPH app. So aside dito sa na-mention nato, ma'am, na member portal, pwede sila through eGovPH mag-access sa ilahang PhilHealth records. So, kailangan lang nila i-download ng application, Ma'am Michelle, okay, at agian nga registration for confirmation of their identity o uban pa. And then after that, from your phone, no, from your mobile phone mismo, makita na po di mo ma-access na nimo imuhang records sa PhilHealth. Ayan, no? So, I believe, ma'am, ang PhilHealth, kitang tanan man siguro, tungod lagi kay, updated na kayo ta karon sa teknolohiya, maupod ni ang atong tumo nga, dili na gid malisdan ang atong mga members, ma'am, nga mo access sa ilahang data, especially sa PhilHealth. Sakto ba, Ma'am Clea?
Yes, ma'am. Mao gyud na. So, ang tumong, Ma'am Michelle, para mas convenient na gid sa tanan. But again, ma'am, gusto na po na ako ipaklaro nga wala gihapon ko nawala ato mga traditional transactions like face-to-face na transactions, mga walk-in transactions, no? Gina-cater po na nato. Yes, pero kung gusto mo ganang dili na mumulingya, no? Accessible na, paspas na, labi naglayo mo na ay option ngayon ni ani. Pero naman gid nang gusto gid maniguro gid ma'am kanang lahi ra man gid daw ma'am kung face-to-face. So pwede ra gid gapon, no? Ayan, sige, salamat kaayo. We hope nga nadugangan ang inyong kahibalo ingon ng mga PhilHealth members. Maimbuntag kay Sir Ivan Baoy nga nag-view karon ma'am naa pa didto nanukad sa Valencia, Bukidnon. Ayan. Hello po. May buntag sa tanan. Oo, napoy taga Cebu ma'am, di basta-basta ni atong mga viewers karon ma'am, no? Wow. Si Kathy Miller. Oh, Miral yang apelyido. Ambot ko pa rin tayo bamian pero shout out daw sa iyang family dinhi sa Matina pero naa siya karon sa Cebu. Og naay Tagalupon, Davao Oriental, si Joy Frutas Gonato, Maimbuntag, og kang Nilda Albalawan of Talomo, Talosa. Ayan, salamat kaayo sa inyo ha. Ma'am Clea, unsay dugang updates nato ma'am or announcements para sa atong mga members kay murag daghan-daghan gid tagtig paminaron ma'am. Yes, ma'am. Mayimbuntag una sa tanan, ma'am, na up to Cebu di ato ang reach, ma'am Michelle. Di basta-basta ma'am. So, yes. So, good morning. Salamat gid sa naminaw sa tuwa. So, siguro ma'am, on our part, atuan na lang i-remind ato ang mga members sa pagbayad sa ilahang contributions for the third quarter, ma'am. Paspas kay panahon, ma'am, no? Bago lang ta nag third quarter. Pero paingon na sa bulan sa August. So, padayon ta maghulog sa tuang contribution sa PhilHealth. Magpa-register po ta sa konsulta facility, no, kung wala pa nakaparegister. Ayan, mga kasama. Siyempre, ma'am, every Friday, kung na sila mo, sulod silang una-una nga gusto nilang ipangutana, uban mo na mo, ma'am, every Friday, dinhi sa atong programa sa DXDC. Ayan. Thank you kaayo, Ma'am Clea, for today. Yes, ma'am. Daghang salamat, ma'am. And again, thank you sa tanang naminaw og nagtanaw sa ato. Yes, ma'am. Salamat kaayo, mga kasama.